680 ka mga estudyante gikan sa grade 2 ug 5 dinhi sa 𝗠𝗆𝗏 Elementary School sa 𝗪𝗏𝗄 ang nakadawat og mga bags ug school kits karong adlaw Agosto 30. Ang distribusyon gipahigayon 2 ka buwan gikan sa pagbukas sa klase sa pampublikong mga tunghaan. Kini subay sa programang National Simultaneous Pagbabago Bags Distribution ubos sa Office of the Vice President kon OVP Sara Duterte. Dinhi sa Sugbo, kapin 40,000 ka mga bags ang naapod-apod sa OVP Region 7 sa niaging tuig 2023 ug tinguhan nila nga mapadayon kini karong 2024. Karon naatay mo abot karon nga 20,000 nga bags for karon lang nga buwan. So we will also be distributing that gawa sa Cebu City. We will distribute to other areas like Camotes, Bohol, and then si Quijor, amo na sa nagi kuan og Dumaguete. So far, balik sa atas sa imong question, ma'am, sa atong nahatag na dili na gyud nako makuan basta kay daghan na gyud, ma'am, na cover daghan na gyud among natagaan. So apan kining maong programa na apil sa gi-question atol sa budget hearing sa proposed 2025 OVP budget sa Senado ni adtong Martes, Agosto 20. Tungod na lakip sa 100 million budget sa maong proyekto ang pag-imprinta sa gi-question ni Senador Risa Hontiveros nga children's book nga sinuwat ni Duterte nga mobalor og 10 million pesos. Nakadawat sab og daghan pag-question ang maong libro atol sa budget hearing sa komitiba sa ubos balay balauranan. For 2025, one of the OVP's programs, Pagbabago Campaign, 1 Million Learners Entries, involves the provision of bags to 1 million learners in remote communities while initiating tree planting activities. This gets an appropriation of 100 million pesos. Part of this campaign is an allocation of 10 million pesos for the distribution of Isang Kaibigan books. Pwede po bang sabihin ni VP sa atin more tungkol sa librong ito? Apan si Duterte miakusar nga kining mao mga pag-question agig pagpamulitika sa giduso nga budget sa OVP. Let me make a rebuttal and another example of politicizing the budget of the government. Ito pong sinabi ni Senator Risa Hontiveros na at the proper time she'll make a motion to lodge the budget, the requested budget of the OVP to the other agencies. Wala pa hinuon na lakip sa giapod-apod nga school kits ang Isang Kaibigan book sa Vice Presidente ug wala say kopya nga gitugyan sa maong tunghaan. Kahinumduman nga Nobyembre 2023, gilusad ni Duterte ang maong libro sa Quezon City ug nango sa storytelling session tali sa grade 3 students. Gisuwayan sa My TV Cebu News Team ug pangutana ang pango sa OVP 7, Attorney Maria Constancia Lim, kalabot sa ilahang budget ni ining programa sa Rehiyon 7, apan ang iyang tubag. no, ang kaning purchasing or ang kaning kuan sa bag, ma'am, gikan ni sa Manila. Sila mo inaghandol tanan sa purchasing sa kuan and then gipadala ni nila diri nato tanan. So ang supplier na mo abot nato mo hato diri sa Cebu kaigo lang may mag-distribute. Nagdumili sab si Lim sa paghatag og impormasyon o feedback kabahin sa nagpadayon nga hearing sa budget sa OVP didto sa kauluhan. Ma'am, wala gyud mi kuan ana, ma'am. Wala gyud mi di mi manghilabot ana, ma'am, kay ang mandate ra gyud ni VP is kanang mauna do the mandate of the office nga magtabang ligid sa mga tao. Labi na gyud katong mga underserved bitaw, ma'am. So kami ug moingon mo politics di mi mo appeal ana. Dili gyud mi mo appeal. So di ko kahatag og comment about ana, ma'am. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa My TV Cebu.